Praise the Lord. Hallelujah. Mga igsoon, mga higala, dayon ta sa pagbasa sa dinhi sa libro ni Esther ug niya nata sa kapitulo 6 atong basahon hangtod sa kapitulo 10. Praise the Lord. So nag-ingon dinhi, niadtong gabhiuna wala makatulog ang hari ug siya nagsugo nga ipadala ang basahon sa mga kaagi sa mga kronikas ug sila gipamasa sa atubangan. Ug gikaplagan sa nahisulat nga si Mardocheo nagsugilon mahitungod kang Bigthan ug Teres, duha sa mga sinaligan sa palasyo sa hari, kadtong nagbantay sa bakanan, nga sila nagpaninguha sa pagbudhi kang Asuero nga hari. Ug ang hari miingon, unsa ang kadungganan ug ang pagkahalangdon nga gitanyag kang Mardocheo tungod niini? Unya miingon ang mga alagad sa hari nga nagaalagad kaniya, walay nabuhat alang kaniya. Ug ang hari miingon, kinsa ang anaa sa sawang? Karon si Aman nahiadto sa dapit sa gawas nga sawang sa balay sa hari, sa pagsulti sa hari aron sa pagpabitay kang Mardocheo sa bitayan nga iyang giandam alang kaniya. Ug ang mga sulugoon sa hari mingon kaniya, ania karon si Aman nagtindog sulod sa sawang. Ug ang hari miingon, paanhia siya. Pusa si Aman misulod. Ug ang hari mingon kaniya, unsay pagabuhaton alang sa tawo nga gikahimot-an aron pagpasidungog sa hari kaniya. Pusa si Aman miingon sa iyang kasing-kasing, kang kinsa pa ang hari magkapasidungog labaw kaysa akong kaugalingon. Ug si Aman miingon sa hari, alang sa tawo nga gikahimot-an sa hari ang pagpasidungog, ipadala ang harianong bisti nga igasulob sa hari ug ang kabayo nga pagakabay-an sa hari ug kansang labaw sa ulo niini ug kansang ibabaw sa ulo niini ang usa ka harianong purong-purong gibutang. Ug ipahatod ang bisti ug ang kabayo sa kamot sa usa sa mga labawng halangdon nga prinsipe aron ilang sul-uban ang tawo niini kang kinsa ang hari nahimuot sa pagpasidungog ug pakabay-on siya sa kabayo ngadto sa dalan sa syudad ug imantala sa atubangan niya. Mao kini ang pagabuhaton sa tawo kang kinsa ang hari nahimuot sa pagpasidungog. Unya ang hari mingon kang Aman, pagdali ug kuha ang bisti ug ang kabayo sumala sa imong giingon ug buhata kang Mardocheo nga Hudyo nga naglingkod sa ganghaan sa hari. Ayaw ipakawang ang bisan unsa sa tanan nga imong gipamulong. Busa gikuha ni Aman ang bisti ug ang kabayo ug gibistihan si Mardocheo ug gipakabayo siya ngadto sa dalan sa syudad ug nagmantala sa atubangan niya. Mao kini ang pagabuhaton alang niadtong tawo kang kinsa ang hari may kahimuot sa pagpasidungog. Ug si Mardocheo mibalik pag-usab ngadto sa ganghaan sa hari, apan si Aman midali paingon sa iyang balay, masulub-on ug ang iyang ulo tinabunan. Ug si Aman nagsugilon kang Ceres nga iyang asawa ug sa tanan niyang mga higala, sa tanan nga nanghitabo kaniya. Unya namulong kaniya ang iyang mga manggialamong tawo ug si Ceres nga iyang asawa. Kung si Mardocheo kang kinsa ikaw nahulog sa iyang atubangan sa sinugdan, mao ang kaliwat sa mga Hudyo, dili ka makadaog bato kaniya, kun dili mahulog ka gayud sa atubangan niya. Samtang nagasulti pa sila kaniya, miabot ang mga tinugyanan sa hari ug nagdali sa pagdala kang Aman ngadto sa kumbira nga gitagana ni Esther. Kapitulo 7. Busa ang hari ug si Aman ming-adto sa kumbira ni Esther nga reyna. Ug ang hari miingon pag-usab kang Esther sa ikaduhang adlaw didto sa kumbira sa bino. Unsay imong pangayoon, reyna nga Esther? Ug kini igahatag kanimo ug unsay imong ihangyo?
bisan pa sa katunga sa gingharian kana pagabuhaton. Ug si Esther nga reyna mitubag og namulong, kung ako nakapahimuot kanimo sa imong pagtan-aw, o hari, ug kung kini nakapahimuot sa hari. Praise the Lord. Ihatag kanako ang akong kinabuhi tungod sa akong paghangyo, ug ang akong katawhan tungod sa akong gipangayo. Kay kami gibaligya, ako ug ang akong katawhan aron pagalaglagon ug pagapatyon ug pagapuohon. Apan kung kami gibaligya ingon nga mga binihag nga lalaki ug babayi, mihilom ako, bisan ang kabatok dili makabalos tungod sa kadaot sa hari. Unya mitubag ang hari nga si Asuero ug mingon kang Esther nga reyna, kinsa ba siya ug hain ba kadtong nagapagahi sa iyang kasing-kasing aron sa pagbuhat ni ana? Ug si Esther miingon, usa ka kabatok ug usa ka kaaway, bisan kining daotan nga aman. Unya si aman nahadlok sa atubangan sa hari ug sa reyna. Ug ang hari mitindog sa iyang kasuko gikan sa kumbira sa bino ug miadto sa tanaman sa palasyo. Ug si aman mitindog ano sa paghangyo tungod sa iyang kinabuhi kang Esther nga reyna. Kay nakita niya nga may kadautan nga gihuna-huna kaniya ang hari. Unya ang hari mibalik ngadto sa tanaman sa palasyo, sa dapit diin gihimo ang kumbira sa bino. Ug si aman napukan ibabaw sa lingkuranan. Diin si Esther magalingkod. Unya miingon ang hari, magapugos pa siya sa reyna sa atubangan ko dinhi sa balay. Samtang ang pulong migula gikan sa baba sa hari, ilang gitabunan ang naong ni Aman. Unya namulong si Harbona, usa sa mga tinugyanan sa atubangan sa hari. Ania karon usab ang bitayan nga may kalim-an kamaniko ang kahabugon nga gihimo ni Aman alang kang Mardukeo nga namulong og maayo sa hari, nagatindog didto sa balay ni Aman. Ug ang hari miingon, bitaya siya ni ana. Busa ilang gibitay si Aman sa bitayan nga iyang giandam alang kang Mardukeo. Unya ang kaligot-got sa hari nahupay. Praise the Lord. Kapitulo 8. Niadtong adlaw gihatag ni Hari Asuero ang balay ni Aman ang kaaway sa mga Hudyo kang Esther nga reyna. Ug si Mardukeo miadto sa tubangan sa hari kay si Esther nagsugilon kung ig-unsa siya kaniya. Ug gikuha ang singsing sa hari nga iyang nakuha kang Aman ug gihatag kini kang Mardukeo. Ug gipahamutang ni Esther si Mardukeo sa balay ni Aman. Ug si Esther namulong pagani pag-usab sa atubangan sa hari ug miluhod sa iyang tiilan ug nangaliyupo aniya inubanan sa luha aron sa pagpapa sa kadautan ni Aman ang agagihanon ug sa iyang lalang nga iyang gilalang batok sa mga Hudyo. Unya ang hari mitunol sa iyang bulawan nga sentro kang Esther. Usa si Esther mibangon ug mitindog sa atubangan sa hari. Ug siya miingon, kung kini nakapahimuot sa hari, kung ako nakapahimuot sa iyang pagtan-aw, ug kini daw matarong sa atubangan sa hari, ug kung ako nakapahimuot sa iyang mga mata, ipasulat kini aron sa pagbawi sa mga sulat nga gilalang ni Aman, ang anak nga lalaki ni Amadata, ang agagihanon, nga iyang gisulat aron sa paglaglag sa mga Hudyo nga anaa sa tanang mga lalawigan sa hari. Kay unsaon ko sa pag-antos nga magatan-aw sa daotan nga mahatabo sa akong katawhan, kung unsaon ko sa pag-antos nga magatan-aw sa pagkalaglag sa akong mga kaubanan. Unya ang hari nga si Asuero miingon kang Esther nga reyna ngadto kang Mardukeo nga Hudyo. Ania karon gihatag ko kang Esther ang balay ni Aman ug siya ilang gibitay sa bitayan kay iyang gibutang ang iyang kamot ibabaw sa mga Hudyo. Praise God. Magsulat usab kamo sa mga Hudyo ingon sa makapahimuot kini kaninyo sa ngalan sa hari ug patikan kini sa singsing sa hari. Kay ang sinulat nga nahisulat sa ngalan sa hari ug pinatikan sa singsing sa hari walay tawo nga makausab.
Hallelujah. Unya ang mga magsusulat sa hari gipanawag niadtong panahona sa ikatulong bulan nga mao ang bulan sa Sivan sa ikakaluhaan ug 3 ka adlaw niana. Ug kini gisulat sumala sa tanang gisugo ni Mardukeo sa mga Hudyo ug sa mga labawng punuan sa lalawigan ug ang mga ug sa mga gobernador ug sa mga prinsipe sa mga lalawigan nga anaa magsugod sa India ngadto sa Ethiopia usa ka gatos ug kaluhaan ug 7 ka mga lalawigan alang sa tagsa-tagsa ka lalawigan sumala sa naisulat ni ana ug alang sa tagsa-tagsa ka katawhan sumala sa ilang pinulungan ug sa mga Hudyo sumala sa ilang sinulat ug sumala sa ilang pinulungan. Ug siya misulat sa ngalan ni Hari Assuero ug gipatikan kini sa singsing sa hari ug nagpadala og mga sulat pinaagi sa mga koreo nga nanagkabayo sa mga matulin nga mga kabayo nga gigamit sa pag-alagad sa hari kaliwat sa iglulumba. Diin ang hari mitugot sa mga Hudyo nga diha sa tagsa-tagsa ka syudad aron sa pagtigom sa ilang kaugalingon, pagtingob, ug sa pagtindog alang sa ilang kinabuhi, aron sa paglaglag, sa pagpatay, ug sa pagpapuo, pagpahurot. Ang tanan nga gahom sa katawhan ug sa lalawigan nga muasdang kanila sa ilang mga kabataan nga magagmay ug sa mga babae ug aron sa pagkuha sa mga butang nila ingon nga sa lakmiton nila sa usa ka adlaw sa tanang lalawigan ni Hari Assuero nga mao ang ikapulo ug 3 ka adlaw sa ikapulo ug 2 ka bulan nga mao ang bulan nga Adar. Usa ka hinulad sa sulat nga ang pagbulot-an ipahatag sa tagsa-tagsa ka lalawigan gimantala ngadto sa tanang mga katawhan aron ang mga Hudyo mamaandam niadtong adlawa sa ilang pagpanimalos sa ilang mga kaaway. Busa ang mga koryo nga nanagkabayo sa matulin nga mga kabayo nga gigamit sa pag-alagad sa hari miadto nga gipadali ug napugos sa pagdali tungod sa sugo sa hari ug ang sugo gihatag ngadto sa Susan nga mao ang palasyo. Ug si Mardukeo miadto gikan sa tubangan sa hari sa harianong pagpamisti sa azul nga maputi ug uban sa usa ka dakong purong-puro nga bulawan ug uban sa usa ka hataas nga kupo sa lino nga fino ug purpura ug ang syudad sa Susan misinggit ug nalipay. Ang mga Hudyo may kahayag ug mga kalipay ug kasadya ug kadungganan ug sa tagsa-tagsa ka lalawigan ug sa tagsa-tagsa ka syudad bisan diin ang sugo sa hari ug ang iyang pahibalo ang mga Hudyo may kalipay ug may kasadya usa ka kumbira ug usa ka maayo nga adlaw ug daghan sa mga katawhan sa yuta nga nahimong mga Hudyo kay ang kahadlok sa mga Hudyo diha kanila. Praise God, nahimong mga Hudyo. Kapitulo 9. Karon sa ikapulo ug 2 ka bulan nga mao ang bulan sa Adar sa ikanapulo ug 3 ka adlaw sa maong bulan sa diha nga ang sugo sa hari ug ang iyang pagbulutan haduol na nga pagatumanon sa adlaw nga ang mga kaaway sa mga Hudyo naglaom nga ang makaghari kanila apan nasuhi nga kini nabalit-ad kay ang mga Hudyo naghari niadtong mga nagadumot kanila. Praise the Lord. Ang mga Hudyo nagtigom sa ilang kaugalingon diha sa ilang mga syudad nga minglukop sa tanang mga lalawigan ni Hari Assuero aron sa pagdapat sa ilang kamot niadtong nagapangita sa ilang kadaot ug walay tawo nga makasukol kanila kay ang kahadlok kanila miabot sa tanang mga katawhan ug ang tanang mga prinsipe sa mga lalawigan ug ang mga labawng punuan sa lalawigan ug ang mga gobernador ug sila nga naghimo sa buluhaton sa hari mingtabang sa mga Hudyo tungod kay ang pagkahadlok kang Mardukeo miabot kanila. Kay si Mardukeo dako sa balay sa hari ug ang iyang kadungganan milukop sa tanang mga lalawigan
kay ang tawo nga si Mardukeo nagaanam og kadako. Ug ang mga Hudyo nagpatay sa tanan nilang mga kaaway sa usa ka paghalabas sa pinuti ug uban sa kamatay ug sa pagkalaglag ug ilang gibuhat ang buot nilang buhaton niadtong nanagdumot kanila. Ug dito sa Susan nga mao ang palasyo, ang mga Hudyo mingpatay ug minglaglag sa 500 ka tawo. Ug si Porsandata ug si Dalphon ug si Aspata ug si Porata ug si Ahalia ug si Aridata ug si Parmasta ug si Arisai ug si Ariday ug si Vaizata ang napulo ang mga anak nga lalaki ni Aman, anak nga lalaki ni Amadata, ang kaaway sa mga Hudyo ilang gipapatay apan sa inagaw wala sila manghilabot. Niadtong adlaw ang gidaghanon niadtong gipamatay didto sa Susan nga mao ang palasyo gidala ngadto sa atubangan sa hari. Ug ang hari mingon kang Esther nga reyna, ang mga Hudyo nakapatay ug nakalaglag og 500 ka mga tawo didto sa Susan nga mao ang palasyo ug ang napulo ka mga anak nga lalaki ni Aman. Unsa man di ay ang ilang gibuhat sa nahabilin sa mga lalawigan sa hari. Karon unsa man ang imong pangayoon ug kini igahatag kanimo kun unsa pay uban mong ihangyo ug kini pagabuhaton. Unya mingon si Esther, kung kini makapahimuot sa hari, itugot sa mga Hudyo nga anaa sa Susan ang pagbuhat ugma sumala ang pagbuhat ugma usab sumala sa sugo niining adlaw ug ipabitay ang napulo ka mga anak nga lalaki ni Aman sa bitayan. Ug ang hari nagsugo niini aron pagabuhaton. Ug ang usa ka pagbulot-an gihatag didto sa Susan ug ilang gibitay ang napulo ka mga anak nga lalaki ni Aman. Ug ang mga Hudyo nga didto sa Susan na nagtigom sa ilang kaugalingon sa pagtingob sa ikanapulo ug upat ka adlaw sa bulan sa Adar ug gipamatay ang tutulo ka gatos ka tawo sa Susan apan sa inagaw wala sila manghilabot. Ug ang ubang mga Hudyo nga diha sa mga lalawigan sa hari na nagtigom sa ilang kaugalingon sa pagtingob ug mingtindog sila tungod sa ilang kinabuhi ug nakapahulay gikan sa ilang mga kaaway. Ug niadtong nanagdumot kanila nakapatay sila og kapituan og 5,000 apan sa inagaw wala sila manghilabot. Kini gibuhat sa ikanapulo ug tulo ka adlaw sa bulan sa Adar ug sa ikanapulo ug upat ka adlaw sa maong bulan sila mingpahulay ug gihimo kini nga usa ka adlaw sa kumbira ug kalipay. Apan ang mga Hudyo nga didto sa Susan na nagtigom sa pagtingob sa ikanapulo ug tulo ka adlaw ni ana ug sa ikanapulo ug upat ni ana ug sa ikanapulo ug 5 ka adlaw sa maong bulan sila na mahulay ug gihimo kini nga usa ka adlaw nga kumbira ug kalipay. Usa ang mga Hudyo sa mga balangay nga nanagpuyo sa mga dili kinutaan nga lungsod naghimo sa ikanapulo ug upat ka adlaw sa bulan sa Adar usa ka adlaw sa kalipay ug pagkumbira ug usa ka maayong adlaw ug sa pagpadala og mga bahin gikan sa usa ngadto sa lain. Ug si Mardukeo nagsulat niining mga butanga ug nagpadala og mga sulat sa tanang mga Hudyo nga didto sa tanang lalawigan sa hari nga si Asuero, ang sanahaduol ug ang sanahalayo aron sa pagsugo kanila nga sila magbantay sa ikanapulo ug upat ka adlaw sa bulan sa Adar ug sa ikanapulo ug 5 ka adlaw sa maong bulan tuig-tuig. Ingon nga ang mga adlaw diin ang mga Hudyo na mahulay gikan sa ilang mga kaaway ug sa bulan nga nahimo kanila nga kalipay gikan sa kasubo ug gikan sa kasakit ngadto sa usa ka maayong adlaw nga sila nagbuhat kanila og mga adlaw sa kumbira ug kalipay ug sa pagpadala og mga bahin sa usa ug usa ug mga gasa alang sa mga kabos. Ug ang mga Hudyo na nagbuhat sa pagpadayon sumala sa ilang nasugdan ug sumala sa gisulat ni Mardukeo kanila.
Tungod kay si Aman ang anak nga lalaki ni Amadata nga agagihanon ang kaaway sa tanang mga Hudyo. Naglalang batok sa mga Hudyo aron sa paglaglag kanila ug nagpagula og por nga mao ang rifa aron sa pag-ut-ot kanila ug sa paglaglag kanila. Apan sa nahiabot ang maong butang sa atubangan sa hari, siya misugo pinaagi sa mga sulat ngang iyang lalang nga daotan nga iyang gilalang batok sa mga Hudyo musumbalik ra sa iyang ulo ug nga siya ug ang iyang mga anak nga lalaki pagabitayon sa bitayan. Pusa ilang gitawag kining mga adlaw nga Purim, gikan sa ngalan nga Por. Busa tungod sa tanang mga pulong niining sulata ug niadtong ilang nakita mahitungod niining maong butang ug kadtong midangat kanila. Ang mga Hudyo nagtukod ug ilang gisaad alang sa ilang kaugalingon ug sa ilang mga kaliwatan ug sa tanan nga nanagpahiusa kanila aron nga kini dili makawang nga sila magabantay niining duruha ka adlaw sumala sa sinulat niini ug sumala sa natudlong panahon ni ana matag tuig ug nga kining mga adlawa pagahinumduman ug pagabantayan sa tagsa-tagsa ka kaliwatan, tagsa-tagsa ka panimalay, tagsa-tagsa ka lalawigan ug sa tagsa-tagsa ka syudad ug sa niining mga adlawa sa Purim dili ikalimtan sa mga Hudyo ni ang handumanan kanila mawala sa ilang mga kaliwatan. Unya si Esther nga reyna, ang anak nga babae ni Abihail ug si Mardoqueo ang Hudyo, ning sulat inubanan sa tanang pagbulutan aron sa pagpamatuod niining ikaduhang sulat sa Purim. Ug sila nagpadala og mga sulat ngadto sa tanang mga Hudyo ngadto sa usa ka gatos o kaluhaan og 7 ka mga lalawigan sa gingharian ni Asuero uban ang mga pulong sa pakigdait ug kamatuoran. Aron sa pagpamatuod niining mga adlaw sa Purim sa ilang natudlo nga mga panahon, sumala sa gisugo kanila ni Mardoqueo nga Hudyo ug ni Esther nga reyna ug sumala sa ilang gitukod sa ilang kaugalingon ug sa ilang kaliwatan mahitungod sa ilang mga pagpuasa ug sa ilang pagtuaw. Ug ang sugo ni Esther nagpamatuod niining mga butanga sa Purim ug kini nahisulat sa basahon. Praise the Lord. Kapitulo 10. Ug ang hari nga si Asuero naghimo og usa ka buhis sa yuta ug sa mga pulo sa mga pulo sa dagat ug ang tanang mga buhat sa iyang gahom ug sa iyang pagkagamhanan ug ang tanang kasaysayan sa pagkadako ni Mardoqueo diin ang hari nagpauswag kaniya. Wala ba sila mahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Media ug Persia? Kay si Mardoqueo nga Hudyo sunod sa hari nga si Asuero ug dako taliwala sa mga Hudyo ug gikahimut-an sa kadaghanon sa iyang mga kaigsuonan, nangita sa kaayuhan sa iyang katawhan ug namulong sa pakigdait sa tanan niyang kaliwatan. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. So mga igsuon, mga higala ang pagpamatuod sa Dios mahitungod sa pahitungod ni Esther, Mardoqueo, ni Aman, sa Haring Asuero, sa tibuok katawan sa Israel, dito sa Persia o Media. So nakita nato mga igsuon nga ang Dios mulaban sa iyang mga katawhan. Kung ang iyang mga katawhan nagsunod sa iyang pulong, wala man magyukbo sa laing ang sala lang ni Mardoqueo kay wala siya nagyukbo ang Aman, wala siya nagyukbo sa mga tao ay isa ra man iyang giyukbuan kundi ang Dios. So ang lesson mga igsoon nato nga dili ta mahadlok sa pagsunod sa pulong sa Dios kay ang Dios mulaban kanato tanan nga nagdumot kanato tungod kay kita nagsunod sa Dios. Ang Dios maoy muasdang batok kanila ug ang mga katawhan sa Dios atagan sa Dios og pabor
kay pagkahimuot sa mga kadagkuan. So dili ta mga igsoon mahadlok nga mubarog sa kamatuoran sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo dalaygon hangtod sa kahangturan. Magampo ta pasalamatan nato ang Dios sa iyang mga pulong kay ang pulong kinabuhi ug gahom sa tanan nga nagtuo kaniya. Praise the Lord. Dalaygon nga Dios amahan nga balaan. Hallelujah, langit ng Amahan, sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo, daghang salamat o Dios sa imong mga pulong. Daghang salamat nga ikaw Ginoo kanunay nga nagpahayag sa imong mga katawhan mitungod sa imong gahom, sa imong panalangin, sa imong kaluoy, sa imong paghigugma sa imong mga katawhan sa tanan Ginoo. Hallelujah, nga nahigugma kanimo nga nagsunod sa imong mga pulong. Daghang salamat nga bisan sa kamatayon Ginoo. Hallelujah, ikaw Ginoo ang maga-protect Ginoo, maghatag og protection sa imong mga katawhan ug ikaw Ginoo makig-away sa tanan nga nagadumot. Ginoo dalaygon ka Ginoo among giampo nga ang tanan Ginoo nga buhat ni Satanas sa kinabuhi sa mga katawhan labi na sa sulod sa among panimalay, sa among pamilya, sa among mga kaliwatan. Ikaw Ginoo hallelujah Lord ang maghinlo, maglimpyo kanamo Ginoo. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Kinginlan namo, Lord, ang mga kaaway, Lord, ang mga espiritu ni Satanas, Ginoo nga naglingla sa among kaliwatan, sa among pamilya, sa among mga kaigsuonan, sa among mga higala. Hallelujah, nga kalagyo sila, Ginoo. Hallelujah, Lord. Ilang mga buhat, Lord, walay gahom, pato ka namong tanan. Lord, hallelujah. Tungod kay ikaw, Ginoo, ang among gidangpan, ikaw among dalampanan, ug ang imong gahom Ginoo ang imong pagbulutan ang among giampo nga matuman sa among kinabuhi ug among gisalig kanimo Lord, surrender kanimo Lord, among will Ginoo, among mga pagbulutan aron ikaw ang magbuot sa among kinabuhi God. Tungod kay imong pagbulutan maayo maginumatahom og walay makawang hallelujah nga mga maayong butang alang kanamo sa matag usa sa namo sa among mga kinabuhi. Hallelujah. In your name, we give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. So mga higala, mga igsoon, daghang salamat sa inyong pakiguban sa pagpaminaw, sa pagbasa sa pulong sa Dios. Hantod sa sunod natong higayon sa pagbasa, sa pagpadayon sa pagpulong, sa pagbasa sa pulong sa Dios din sa Connect to God Global Ministry and Connect to God through His Word. God bless us all.